Gikagubtan sa pipila ka mga residente sa Polumulok, South Cotabato ang usa ka daw UFO ang porma sa usa ka luna sa lungsod. Dinhi sa Cannery Road makita kining porma nga dome sa usa ka luna. Busa daling nagkuha og gulagway ang mga muagi ug ang uban muhapit gayud aron lang tan-awon ang matod nila daw UFO nga butang. Hamis nga lingin ang korte niini nga nahimutang sulod sa usa ka kumpanya sa lugar. Di ay ito usa kini ka biogas plant sa maong kumpanya nga gitukod aron makatabang usab sa kinaiyahan. Nangay na lang og pasensya ang project manager niini nga gikakurat kini sa mga residente. Hindi ko alam kung ano yan, parang bago lang yan eh. Parang ngayon lang yan. Akala ko nga, refleksyon ng planeta ba? Ang mga bata ningon nga na alien. Mga bata man po ningon. Spaceship Na daw nga yung padre sa bisin daw. Matang nga to kanito diri nga gaw. Kaya tumutan gid mo. That is not true. But it's only a shape, similar shape. So, walang dapat ipangamba mga pulumulok constituent ng pulumulok. So, of course, we understood that this is the first time maybe they saw it.